What's up mga kagarbs? Karon oban ninyo mga kagarbs diri ta mga on diri sa may lantawan nga na diri nahimutang sa may Tuburan, Cebu. Nga ang tilawan na nilang mga pagkaon diri sa may lantawan restaurant mga kagarbs. Bantugan sa ni diri sa Tuburan mga kagarbs nga lamian mga pagkaon. Ay sponsor ni sa akong pagumangkon mga kagarbs. So siya guys sponsor ay dako-dako is damage siguro ang mga kagabs kay medyo tanaw ko mahal gid ang mga putahe diri mga kagabs kay naata diri dapita sa may daplin sa dagat nga doon na sad sila yung mga nindot kay nga mga tanom mga kagabs. Makasagaran mga on diri ang mga kagabs kanang gabiyahe mga kagabs no gikan diri sa norte padung sa south or katong gikan sa south padung sa norte. Lami ilang nga pagkaon diri mga kagabs. Doon na sila mga Bisaya nga manok, mga nilatan nga mga baka, mga sabaw-sabaw bitaw mga tirada mga kagabs para matughan gud. Kita yung dagat yung mga kagabs. Ubos da dagat na naghawkad na mga kagabs. Ay. Happy na tani magsugod sa ato ang binakbakay sa kaon mga kagabs. Ako mga magwang dara ko ang pagumangkon mga kagabs. Itong lilion rin dagat mga kagabs. Yay, ipakita na kita. Tuning introduce ang lantawan mga kagabs. Kay lami gid ilang mga pagkaon diri. Asawa pa maka-ari diri testingin ninyo ari mga kagarbs para matilawan sa nila ninyo ang mga putahe nila. Mga kagarbs akong gipang tan-aw diri ang ilang mga plants mga kagarbs sa panahon sa pandemic. Ano yung mga mahal kayo nga mga tanom, mga philodendron. So na yung mga variegated ya mga kagarbs sa panahon pa sa pandemic nga tag 20,000 ano mga milalon ni na mga kagarbs. Tricolor. So kita nyo dia mga kagabs pa yung mga wanda ability nga variegated o panahon pa na sa pandemic mga kagabs di ka kapalit nagwala kay 20,000. Grabe tong mahala but nga ano to karon barato na lang. May mga black cardinal dia mga kagabs. Suri-suri na siya dia mga kagabs na ability dagko kay ability mga kagabs. Dako pa kay sus grabe dagko agis ability dia. Variegated nga ability kuwapa ibog-ibog ra na sa mga tanom mga kagabs kay hilig sa kinagtanom ng tawhana na ability nga variegated kasana all na lang gid siya taon mga kagabs. Babu